Misangkot sa alisyon ang pagdunggo sa usa ka passenger boat human mibangga sa laing nakahigot nga passenger boat sa pantalan sa Holos, Sulu gumikan sa daot nga panahon. Samtang usa ka klase sa phenomenon nga gitawag nga lunar halo nasiplatan sa Coronadal City. Ani ang detalye. Nagkadikit na kining duha ka passenger boats atol sa alisyon o ang aksidenteng pagkatandog nga nahitabo sa pantalan sa Holos, Sulu banda 7:40 sa buntag adlang Lunes. Gumikan sa insidente, naguba ang wing side lakip ang bahin sa accommodation area sa usa ka dakong barko nga nakahigot sa pantalan. Samtang naguba sab ang bahin sa upper deck sa nakabangga nga gamay nga passenger boat. Hinuon walay angol sa hitabo lakip oil spill. Matud sa Coast Guard Station Western Sulu, modunggo na unta ang gamay nga passenger boat apan nasangit kini gumikan sa dakong balod nga epekto sa daot nga panahon. Ang nangyari dahil sa lakas ng alon, nag-attempt ng mag-dock itong si MV Rebecca kung saan napadpad siya doon sa unahang bahagi naman ng kaliwang bahagi ng Antonia. So nagkaroon lang ng parang hindi man directly na nagbanggaan pero dahil sa lakas po ng current at sa anong alon natin, napadpad po siya doon sa tabi ng Antonia. Ginakuwaan pa og maritime protest ang duha ka barko una kini makabiyahe. Nasayrang temporaryong gisuspende sa PCG ang biyahe sa tanang barko sa mga probinsya adlong Martes gumikan sa daot nga panahon dala sa bagyong Tino. Samtang sa Coronadal City, gilayong gitabangan sa mga residente kining usa ka sakyanan human mitirik sa usa ka dili sementadong dalan sa Purok Lower Ladol, Barangay Assumption, Coronadal City, Lunes sa hapon gumikan sa kusog nga ulan. Pipila sab ka motorista ang naglisod sa paglabang sa maong lugar. Samtang gumikan sa epekto sa daot nga panahon, usa ka lunar halo ang nasiplatan sa mga residente banda 8:30 sa gabi sa kalangitan sa lungsod. Akala namin sila parang sasakupin na tayo ng ilgi nito. Yun yung sign na parang may paparating na mga typhoon. Matud sa Pag-asa, gumikan kini sa taas nga volume sa moisture content sa kahanginan nga epekto sa daot nga panahon. Natural sa phenomenon lang na siya. Kining daghang moisture ang atong kahanginan, no? O the same time ice crystal, no? So ni-reflect na karon ang maong amag niya. Nganong taas ba nun ang moisture tungod na karon sir sa nagpabiling epekto sa bagyo. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama, One Mindanao.